gahini lang og pila ka minuto mga idol para ani nga video kay naa na po ko ipakita sa inyo. Actually mga idol, sige gid na ko nigi-picture sa inyo. Pag makauli ko diri sa probinsya mga idol, di gyud ko makalimot nga muanhi diri, muhapit diri kay mao naman gid ni akong nangaandan mga idol nga musimba magpatunog diri kay mo man gid ni ilang balaan nga naaman diri ang balaang patunob. So tara mga idol, ubani ko ninyo kay ako na pong explore ipakita sa inyo ang mahal nga Birhen sa Lourdes diri sa Binuangan, Misamis Oriental. Mao ni siya ang ilang healing pool diri mga idol. Grabe ka tinaw, bisag unsaon pa na pagkuan, di gyud na malubog mga idol. Actually nagplano ko nga maligo unta na mga idol pero wala na gid na ko natabang sa oras kay medyo na lingaw naman ko dito sa amo. So sa sunod na lang siguro mga idol. So dani nga area mga idol, mao na siya nga morning nga area nga diri ka magpatunog. Balaan kay ni nga area mga idol. So kung wanhi ka diri kinahanglan mosulog ka gid ana o magsayal ka, mag proper attire ka kay para respeto pod sa atong mahal nga Birhen sa Lourdes. Kining mahal nga Birhen sa Lourdes mga idol, proven and tested na gid ni nga milagrusa gid kaayo ni nga lugar. Depende na lang pud siguro sa atong pagtuo mga idol, pero taimtim ang atong pagtuo sa atong Ginoo, wala gyoy imposible sa iya. So mao na ni siya ang gawas nga bahin diri sa simbahan sa Birhen sa Lourdes mga idol. So ug nakanhi na ka diri mga idol, i-comment ninyo mga idol ug unsay experience ninyo diri, unsay mga kasinatian ninyo diri. I-share na po ninyo ning video mga idol para makita pod sa uban nga naa di tay lugar diri sa sa Misamis Oriental nga usa ka milagrusa kaayo nga Birhen sa Lourdes. Ug muanhi mo diri mga idol, dali ra gid kay ni tultulon mga idol, naara ni diri sa lungsod sa Binuangan, Misamis Oriental. Duol ra kay ni sa highway mga idol, tanawa akong gitindugan mga idol, mo na siya highway na ni siya diri. Nga madungawan ra dai nimo diha nga mao na siya ang Birhen sa Lourdes diha mga idol. Palihog na lang kog share ani nga video mga idol para makita pod sa uban ug bag-o pa pod ka sa akong channel, follow, like and share mga idol.